guys, starter guys. Suot tas Mercados Consolacion. Angit at sukwaon. So, tayo daan guys. Adi sa may patanunan. Ilang kilo yung bawang dyan? Ilang kilo? Ilang na? Ilang? Ayo. Ilan yung titihin day? Ilang kilo lang gawin day? Ilang kilo gawin day? Ano ko nanday? Ilang kilo ah? Kaya na. Hindi mo dami siya? Ayaw na lang. Kaya na?
Kaya tag-uno dong win, wala ka. Rin, katong gapon, karang hapon. Ay, dawat. Wapa, dahil itlog, duha na lang yun. Ha? Aka na lang. Baik. Pila na? Sayang. Guro sagdaghan kayo makapila. Ha? Liwatay yung nibi mo nga kay. Klaro din tapo. Tapo kay, kung ato sa pilon, mag-uulta kay gamayan kayo. Gawal dito eh. Naimo na, doon kasako na. Masay. Ilan mo tre? Eh, sig tanaw doon. So, ilan na si guwapo niyo? Ilan na tre? Ha? Ilan tre? Sindom. Ang kwan eh, large? Mo ni hapon? Oh. Akin eh mo na ito. Dukis. Kanang buak, pila ang buak? Kami man na Dios. Kanang buak. Sindom. Babay siya, pero Ha? babay niya. Ito ang guwapo na yun. Ilang tamatis ko ba? Ha? Tag? Away, binuog na rin? Pila niyo sa kabuok? Ha? Gis niyo ba? Oh. Kada laylay kay di kay tamay lamasan kay mahal kay isda. Tara. Hindi nga na kayo, Domingo, kay tao. Nay natog, delikado kay pukaw na to, nay natog, no? Upo, wapa kay British go po? Usa naman to gapon, gino po nila. Oo. Diri lang ang mga gwapa kayo, may mga gwapo. Wala. Gapon, palpot. Ito British to yun, Nay. Balik. Pila ang kuan? Dasin. Ako sa katay. Ha? Kuan lang. Bali og tulo. No. Ano British? Oh, tulo lang ka din. Balik ko pa. Tulo ra ka greatest nila, tulo ka tayo. Ito rin. Pilang maite niyo rin. Ang gwapa, yapil. Dahil nagtulo doon. 290, ano? 294?
Tigta na gwapo. Oh. Babay na si vlogger. Babay. Okay, patata? Oh. Asa man? Asa lang? Unya. Mabay ka plastic ro no? Naman. Ana. Oh. Wala black chili itom? Usa lang. Usa lang daw. Usa lang ko ba? Usa lang. Tingog lang nagkuhan. Tingog lang na sa kanang transparent. Uy, resta na, uy. Kamera, masih. Uy gamay din ya, para. Ito ako ba? Berstubri na po. Tanaw sa? Sige, sige. Oh. Sige, sige, sige. Ha? Isa? Sige, sige, sige. Ito rasa? Oh. Oo, uy. Di, may... O sabihan na, house and lot or kanang kundo? Sige, mangita. O, ngita ta. O, na rin to, na. Pero di, dapit niluan. Konsolasyon. Ug Mandawi, maglisod na tanan kay ang development sa Mandawi, dito pa mga 2014, 2012, kung na house and lot. So, kalabanan sa house and lot din, sold out, again. So kalabanan di TRI po di anes kutong sa konsolasyon na tugbungan nasa hugan. Sa kanang kuan lagi kondo. Ang kondo ka uyon mas okay ang kondo kay dool magiging eskwelahan. Ito na dapit dito sa may kuan kanang Archbishop Reyes bitaw. O dagang atbang mo. Ato patanaw primero. Sige sige. Sige po. Di okay na day ang ihang pariner. Sige sige. Ato nang bunalan pagayo ato ligi ka balik no. Atay. Yan, siguro na Suzuki na. Suzuki motor. Dili auto. Palimpasan mo ka ni Papa, di ko silbi. Bago. Sige. Sige, ma'am. Ma'am, babay. Di naman ni karagimas, haip man. Ang katong pagbaba, bali-bali ka. Hindi sa kamo, sila kapangag. Pero limbas pa na ligigan. Wa kay lingigid na street. Na street. Stress lagi. Atong gamay na kuan. Wa ila betul ng original ang katong kuha sa una katong gabas na ba matigong pa. Ana makay mo di ba? Ito El Toro. El Toro. Di asirog to pure sa una no. Mga gabas. Ug kanang gabas sa kanang kahoy sa mga sumil sa una nya putlon nya katingon tong gagmay na igagmay ba? Kato may ligo. Ite kanang nasa mga bansuhan ba? Itong gagmay bitaw kanya butangan og PVC pipe. Mo tay klarong gabas nga ligo. Kasi ko di mangigay ng habol-guli, may nga ba ito magkahait ng huwaman. Kaya kung moro man guna uban agos nang huwam og mantika, niya pagbalik, katunga lalapan ni uli. Pilaway kanang kuan pa lingig. Mas 50 daw.
Unya, lalima ka na igulit to'y ada. Mura na ubahan na nga, pawamata ka sinya, may kay ako lang uli ron. Dadong grapon, pagbalik, tunga na lang. No? Kansi kayo. Magbubita, magani yung kuwan sa, mahuwa mo ganang kuwan. Kanang kutsilyo niya, ingnon na uli na tunako, uy! Kalimot maka, no? Wala na, huwag nang balik. Bitaw ka pa yan, sa ganahagdanan, di man, ano yung mga silingan ba? Panday mo ha, Oo. Hogman. Wala na, di na mabalik. Ma, Kalimot maka. Di mo na panday ka na kasi panghawa mo gamit. Ha? Tinatanan. Isod lang ko ano eh. Pili ng biskwit mo. Kalimutan mo. Wala. pero asa ba ito yung akong binili? Pujibar, way, pujibar. Nabos, ganyan mo. Upat lang ang pujibar. So, kuno, kuno. O, dada. Nakatara ko Upat ka pujibar. Dada yung pujibar nyo, eh. Dada eh. Palihog yung transparent. Sige, pwede ka patrabaho balay niyo? para pandri mo. Division? Para displihanan? Yan. Sino man ang tagay? Pila ning krema udong? Yeah. Krema. Pili na sa usa ka staplex. Pila staplex? Ako na sa pare. Oh. Lihaton ko pala ka. Pila ang bayad ko na para. Kanila ko ayun. Pila na yung Richie ko pa? Richie ba Richie? Hindi na 550. Pero kaning kuan, fish crackers o kaning cracklings, 550 ni. Ano mahal na Richie? Piling Richie no? Nakuha lang. Oh. Dara oh. Atra binay. Ben. Ang pili ng sundo. Magapan, di mo no? Ha? Okay lang yan.
Pinay baligyan naman day. Piso gyapon. Lugi na ng piso. Usahay na paywaison. Yung uli bata. Yung baligyan na na. Yang ato sa upat 5 sa gahe kayo bata piso rin doon. Ilan ta nang gidisog tag 2 lang putos ya. Nata yung 50 puhunan. So, para kuan mo way kadagana sa mga bata. Naigo dong? Ah, okay. Oh, itip lang kayo. Tingnan, bumpag yan. Salamat ha. Dali, lagi.